Okay, mayong mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po kita mga higala? Ani na po kita mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O busa, may uto pag-usab ka ninyong tanan. Ang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskays pangluwas, diining kamugtuhon. Bino, adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 8, pizza 8 na ba? Yes, pizza 8 na karon. Samantarong adlaw mga higala, pizza 6, pizza 8, no? Pizza 8 na karon sa bulan pizza 8 na karon sa bulan sa kining Mayo. Oo, no? Manindot kayo panahon nga sa ayong mga higala. Ganina ang mga alas 4 kadlawon, mga 45 minutes ang ulan, kusog-kusog ang ulan mahigala mo na nga nalipay-lipay sa tagamay kay medyo nabugnaw-bugnaw ang panahon. Unya ang ato apong mga tanaman medyo nabubuan og gamay. Mura og sa ato pa na nakaginhawa og gamay tumang kainit niya. Karong buntag mga higala kaganina medyo bugnaw-bugnaw gyud ang tempo. O gani ani ako ros bukid kuan punta ni bisita punta sa atong usa sa ato ang kining mga kapilya sa buntag alas 8 dito ta sa Kanlukduhan. Kaya yung karong mga ganina mga alas 9 pasado, 9:30 dito po sa Kandanaay. Nya karon ani ata mahigala diri sa may kita karon diri sa may Kandanaay, no? Nagpahigayon po kita sa ato ang buluhaton sa pagmisa o gimano siya at the same time pagsibya usab no gikan mismo sa lugar nga diin kita na sa manihilo, no? So may munto na kanaton tanan nang hinaot kita nga niya kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Pero wala lang usa kita karoy CBCP News Higala ha. Medyo ulo apiki kurong gamay mahigala tungod lagi ni ining atong mga schedule nga nagdulong na po among piyesta. Medyo may gala, no? Ato dahil nga pahibalo sa akong mga mamistahay diri sa Ayungon. Ang ato nga gitawag og soon celebrated mass. To ang ato ang ato nga main celebrant, no? Si ngatong ila kay mahigala, no? Ang ato ang manager diri sa DYWC si Father Ramonito Maata. No niya ang ato di ay nga misa palihog dai ko preach ha. Palihog kog sulti ni Father Ram nga alas 9 ang atong misa sa kini ang ato ang misa diri sa Ayungon alang sa celebrated mass. Data mga kaparian po nato nga atong gidapit usab no sa pagtambong diri sa ato ang celebrated mass in honor of our patron saint. Alas 9 magsugod ang atong misa. Ato ning gihimong inani mahigala kay kining among simbahan hilabihan gyud din taong inita tungod kay close kayo ba unya ventiladora may gisaligan so balig yung inita kung himuon atong alas 10 mas mayo alas na ko mahimo pagani alas 8 magani unta pero medyo apiki ra gamay mga bisita so mana nga alas 9 aron dili pa kayo init no sama na no so alang sa atong mga bisita nga gustong motambong usab sa misa diri sa celebrated mass karong Mayo 15 alas 9 magsugod ang ato ang misa no preach palihog kong sulti ni Father Ram. Isa may ato ang main celebrant. Okay. Nahala, no? Ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon. Sigundiri sa atong listahan. Doon naman bitay listahan manghigala. No? Muna tawag og Pink Book. No? Pink Book mahigala. O Pink Book na karaan na kayo. No? Panahon pa ni sa pag-anhin ni Magellan. Hantod karon buhi paghihapon, no? Dugay na magugay na ako ang trabaho, mahigala isip magsisibya. So muna nga doon na natatay mga ginagmay nga kanang gitawag na to na natigom nga mga kuan nato mga gitawag na to og balasahon, no? Ngatong santo karong adlaw mahigala mao si San Pedro Tarantes, no? Dili tarantahat Tarantes. T-E-R-E-N-T-E-R-E-N-T-E-I-S-E. Saint Peter Tarantes. Natawag kini si Saint Peter Tarantes nga atong tuig 1132 no 1132
o namatay siya na itong 1176. Aboy no, kini si Saint Peter Tarentaise, taga France kini siya no. Niya kanang usa siya ka Cistercian monk, usa siya ka monghi nga nahimo siya nga pangulo sa kining gitawag natong monasteryo, gitawag siya abad or abot, unya nahimo siyang obispo. Unya he brought reform in the diocese and reached out to the poor. He visited all parts of the diocese at a regular basis, no? Sa tupa sige gyud siyang gabisita sa iyahang mga ginsakpan at a regular basis, no? So na no nga iya yung gikumusta kining iya sibistahan yun. Muna siya si San Pedro Tarantasi or Saint Peter Tarentaise. May higala, no? So karong adlaw may higala, mayo utso, gihinumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Peter Tarentaise. Okay. Ato din nga timbayaon usab no, may mudto nga atong mga kaparian din na sa isla, no? Ang akong classmate din ha, no, si Father Obing, no, Obing. Si Father Obing Masyon. Ayan, no, Father Obing. Or Father Obing, no? Pero kay moderno naman lagi taron Obing, no? Father Obing Masyon. No? Okay, manusab ang akong classmate nga kura paroko usab diri sa Himalalod, si Father Dami Heramis. Ang ato apong classmate nga maoy kura paroko usab din ha sa Kwasay Paris sa kining Batinggil, si Father Tonton Arnaiz. Ano, mga katsila, mga ikala, no? Si Father mga katsila. Ako may Pilipino yun nila mahigala, no? Ako may medyo may pagka-igrut gamay. Ingon niya na mahigala, no? So, kumusta na, no? Ako mga classmate po diya sa Cebu, no? Din na ako mga kontemporaryo din na sa isla sa Cebu nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Kumusta na, no? Si Father Akab ni, ang inyong kauban sa una din ha sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Ako mga contemporaries, no, din ha sa Atbang. Dito nga Atbang nga isla sa Cebu, mga kuraparoko sa din ha, nga akong mga kaila sa mga seminarista pa kami. No? Ako kini ang inyong higala, si Father Akab. No? Akab, mga higala. Akab ramang ko sa kuan sa kining seminaryo si Akab, no? Father Akab. Gani dili gani Father Akab. Akab ra gyud, no? Si Akab. Hanap dayon ta mga galas sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon o sa mga tong hisgot-hisgotan karon ng polding. Ay word ka ba hin mo dugay pa sa laying of hands. Ay very good, no? Sa ato pa nagkuan gyud ka nagtimaan na gyud ka kining laying of hands mga higala. Popular kay ni sa panahon sa mga charismatic, kanang mag-pray over mo sa kitol, laying of hands, kanang doon ay magpaampo kay manglakaw, na nagasigi gid ang laying of hands. So pamunta na, unsa ba gyud kining laying of hands, Father? What precisely is the laying of hands? Okay, no? In Christianity, the laying on din, no? The significance of laying on of hands. The laying on of hands is both a symbolic and formal method of invoking the Holy Spirit primarily during baptism and confirmation, healing services, ordination of priests, ministers, elders, deacons, and other church offices, along with a variety of other sacraments and body ceremonies and holy ceremonies. Sa ito paghihimo dahil kining laying hands o pangigala sa aron pa matod pa a symbolic and formal method of invoking the Holy Spirit. No, mo dai na nga laying of hands ta kanang mo ana ta pandong ta sa atong mga kamot, no. Unya primarily atod pa kining laying of hands gihimo na panahon sa bunyag, no, og sa kumpirma. Og nga manusab sa mga healing services kana bitong magpaampo ba nga atong pre-oberan, mga charismatic na daghang kaya ng mga butangan, no. Unya ordinasyon sa mga pari, mga obispo, mga elders, mga deacons, and other church officers, no. Doon nagyon mga laying of hands. Ngano man, kaya ato laging gipangayo ang matud pa pagkunsad sa Espiritu Santo. Unya with a variety of other sacraments and holy ceremonies. Wala itong basahon sa Biblia, daghang tang mabasa mga higala, no. Sa buhat sa mga apostoles,
versikulo 9, kapitulo 19, versikulo 6, sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila lahi nga mga pinulungan ug nagwali usab sila sa pulong sa Dios. So, kining pagkapandunga mga higala, kuani mga higala, ordinasyon. Okay, human sila nga napandungan, nagwali naman sila. Nasa to pa ang tumong ni ining pagpangayo sa Espiritu Santo, mao ang pag-ordin og mga pari. No, nya si San Pablo mismo mao nag-ordina kanila, no. Nya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17, unya gipandungan ni Pedro ug ni Juan ang sa ilang mga kamot ang mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sa ato pa ang tumong pud ani, no, sa gitawag nato og nila ni San Pedro, maupod ang kining gitawag nato ordinasyon gihapon sa mga magtutuo. Ordinasyon, no? Unya sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14, gamita ang espirituhanong gasa sa dihang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa simbahan. So mga ordinasyon, no? So, ako nang ginaingon higala kining pagpandong sa kamot dili lamang sa duling lang sa ordination, kay pag-invoke man kini, pagpangayo man lagi kini sa Espiritu Santo, no? Kanang panahon sa bunyag, napandungan sa kamot, no? Panahon sa kumpirmasyon, panahon sa daki tay pre-oberan tungod lagi kay nagmasakiton, no? O doon na po tayo sa nga gi-pre-oberan po nato kay mularga, no? Kana bitaw panalangin sa dili pamanglakaw, nganiana, no? Ug uban pang matang sa panalangin ug ordinasyon sa pagkapari and other offices and variety of sacraments and holy ceremonies. Sama na, no? Unya, matud pa sa daghan day kaayong mga tumong ang pagpandong, no? Usa sa mga tumong ni ana mao kining bunyag, kumpirmasyon, usa pud panalitan ang ordinasyon sa pagkapari, usa kay pod kining mga espesyal nga mga tumong atong gihimo ang pagpandong sa mga kamot aron mukunsad ang Espiritu Santo. Unya, matud pa sa kaso namong mga kaparian sa ordinasyon, dili automatic kining ordinahan dayon mi nga padungan dayon sa mga kamot. Muagi pauna kami og seminary formation. No, muna no nga dili ingon nga pandungan ka automatic na kadili. Dili ingon ni ana kasayon nga ikaw pandungan sa mga kamot sa mga kaobispuhan aron na mahimo kang pari. Kinahanglan nga muagi pag yununa og formation o seminary formation through 4 aspects. At the 4 aspects, human, spiritual, intellectual, and pastoral. No, tanawon ang klase sa imong pagkatao. Sa imong pagkatao ba, kanang able-bodied ba ka, wala ba kay sakit? Eh kung masakiton ka, may puruhan nga dili ka pasudlon sa seminaryo kung hubakon ka or nabitang kanang gitawag na tugtuna kay sakit nga mananakod na dili na sa pwede. Kinahanglan nga able-bodied kita mosulod og seminaryo. Nga spiritual, kinahanglan nga apog jud kay kinaiyadaan nga kanang gitawag na tug pwedeng hulmahon aron nga mamahimo kang puno kana bitawng aduna bitaw kay spiritual leanings, no, kanang maampuon, doon na ba kay murag sa ato pa na murag humok rang mahulma sa mga spiritual nga aspeto sa pagkatao. Intellectual, no? Kinahanglan nga sa academics kulo kabalo pagkagamay. Dili man gyud siguro bright gyud kaayo pero at least mapurma pa. And of course pastoral, no? Kana bitawng makahimo-himo po ka jud og nang naa ba kay kinaiya nga mura og kamao kang mo reach out sa mga tao, no? Kay kanay mga 4 aspects, human, spiritual, intellectual, and pastoral, mo manggod kini ang basihan sa usa ka mayong pari na mayo nga pagkahulma nga kuan, no? So each seminarian is formed and prepared for the priesthood via coursework and study, field education, spiritual direction, retreats, workshops, and living in community with one another. So laying of hands is not administered automatically. No, orientations is very much needed. May mga preliminaries pa in order to avoid misconception and abuse. No, so mana nga kining pag-laying of hands, no, kanang sa mga mulargata do na pag yun mga pagmaymay usahay, no, nga kanabitang na panalitan nagmasakiton, kung pisalon pa usa, dayong tanawon ang klase sa kinabuhi sa masakiton,
aron pod nga matud padili magsukwahi manghigala no kay ang paglaying of hands kuan ba yan na gitawag nato og pagkunsad sa Espiritu Santo to invoke the Holy Spirit. Unya, kung tan-aw nimo nga dunay problema spiritually ang usa ka tawo, nanglan nga napog kay mga may kitagmay ana. So doon na pay gitawag bitaw nato og gamay nga investigasyon. Ano, klaro ba? O panalitan doon ay masakiton unsa man ni maminyo na ni siya o pader nakasalba ni ano wala pader Diyos ano saman hilimbahon ba ni siya ano unsa man ni siya ana wala ba ni siya mga ginagmayng bisyo ana aron makuan ba aron may mga may pausa no man ay gitawag natong spiritual formation ang atuwa nga kanang ileing upan dili kay lahus-lahuson tapon nato no kay mo na leing upan tira ra pud mo dayon ana yung leing upan dili nanglan nga do na pagyoy gitawag bitaw nato og kana bang ocular inspection CI dili ocular kana bitang spiritual kana ba suta na pagsuta no insert nato spiritual standing sa usa ka tawo no spiritual standing ko gitawag bitaw nato og psychological standing sa usa ka tawo tanan imo pang estudyohan usa no pero ka muling tanan-tanan nga mga aspeto no labi na sa mga charismatic tira ra gyud dayon dili na sa pwede mo na nga gani kanang bitaw gitawag nato baptism of the Holy Spirit pakumpisalon gyud usa nila mga couples mga youth for Christ dili gyud ginay nakatudlo nila nga dili gyud pwede nga i-lay of hands gidayon no i-invoke ang baptism sa Holy Spirit nga dili andam ang tao no kay musumpaki man unya so ingon ni ana no ang laying of hands no kay dahan may ukugihan magani uban ana nga mutira na dayon og laying of hands ayaw kung tan-aw no, sa imo sa daang nga doon na paduna kay gamayng investigasyon no aron nga maklaro nimo kung ready na ba gyud pagdawat sa Holy Spirit ang tao nga imuhang i-pray over no klaro ba ano so din na kita kutob ha ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Dawle mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios sa kagahong tanan Amahan Anak Espiritu Santo. Good noon Pilipinas.